Nakahila ko sa gibuhat ni Gian ba? Nga, estudyante pa gani, mura nagnaanay trabaho. Gusto gagawan gabi kaning sud magtubig dari. Ha? Gusto di ka juguan gabi kaning sud ba nagtubig dari sa kuan tiris? Gabi eh? Oh, Wako kayo na pag-uwan. mapa kay nang? Wako kayo pag-uwan sa gabi eh. Pero sa gabi eh. Tulog. Oy Mingkoy, di sa kagikan Mingko mapay pag-uli nimo. Ha, di sa kagikan? Mingkoy. Ikaw ha, mapay pagdali-dali nimo guli. Mabitang ipaw na po ang intake pan, ititog na awa. Huwag mo ko nakabating ako sa gajuguan gabi, naglamig ang tuog. Ningsod, gudaring tubig oh. Hindi man padulong ang tubig, waman makaapaw po sa ibabaw na may kanok. Nga ng tubig diri anaw. Hi guys, madyong buntang ninyong tanan guys, namidari sa ibabaw sa dalagit sa bukid, sa Lumaynon. Nice kajug view sa ubos guys. Sapisan din ninyong tanan guys. Tanaw-tanaw tag view. Hindutas dagat no, linaw kajug dagat sa ubos no. O din naging yelo kung patong ka nakita ka dito. Sa dalagit ra ni guys. Suroy-suroy ba, dang lingaw-lingaw, vlog food, kamngita mo kasi tagpaagi nga Kita makablog asa ta. kon buhol. Ala na itoy. Dagang kay Rodrigo gipon labay man. O dito dagan. Ato nang dagan. Oh, be kita kay buhol. Asay bull diha. Kana buhol na. Kanda ka kaadyo. Oh, at bang ba sa to ang buhol ba ya? Kanina bundok dito. Kanang naisla, binagdagat na isla. Iya, isla na. Ano? Di ba marabuhok na? Mura lagi puro dagat lang tawo no. Siguro bi property ni Biggie, siminto nun di o dilo mo tiwas. Napalit na na. Grabe nagabon dito maadyo oh. Tanawa ag kuan. Init siya. Lasaw. Init siya. Nag-init pero grabe gabon. Dili-init bang kanang kani. Kada bang ito matangdadun. Ara ra bang ka-cute? Dada na to pa. Ulo, diyan Ali na pa dada na to pa. tanang tug na ba yung tagiya? Asa kita giza dani? Asa may magpapa? Namay mo. Akan tabi. Direk ginikanan pa akan ta. Nala di ara maginahan ning deuman. Lara na magdaghanan nila. Ang daghanan. Ang daghanan no ning gawas. Alam nila. Kato nito tong itong bio. Itong to ah. Cute sa mga iro. Katong ito mo yung giganahan. Bulog na ba yung tagiya? Naitagija na naipajag na ng iblaw mo sa kasya. Kuna o. Kani bang item? Kana ba item na? Ganan ko na ng item. Pangkut dagana diya. Nagana, nagawas naman sila dari dito. Namang ko ipanda na, pajag-pajag na Pangayo na to ang gawas. nagawas naman hinoon. Gawas di ko dagana giro. Kapilya to pa to, kapilya. Ikaw ang pag-abot dito. Naman ni agihanan. Naman ni agihanan. Grabe ka, kabunog maadyo ang ito. Ansa ito may sa Lumaynon pa? Oo, ako pa sa mga barangay diyan. Oo, kami mula sa mga barangay. Abing bugnawa. Abtan makataguan. Tagihin pa tagurat ako. Marabag na nag-um. Raprot naman. Ha? Raprot na. Balik na ta. Marabat na kasuito dyan yung lugar. Asa ba? Takbo ka ng takbo. Eh, ikaw ano na. Nainindot na ba yun? Uy, tuloy daw. Itit ko lang. Init pero bugnaw. Init pero grabing bugnawa. Hagahangin ano? Taga diri ka bro ako mas mito diri sa mga iba bagyo. Gabon sa.
Gabon ulan. Gabon. Ha? Gabon. Oo. Oo. Wow. Abo, gabon man nagwa na may dagom. Nanilong nas baka. Oo. Doon Manila pa. Ato nang tana. Dali awa nakagipunit nas baji. Awa na gidana. Gidana pa ato ang tato. Hindi pa ito itong gikuha ganina. Wala ko na rin noon. Tapos ito na itong gikuha ganina. Ganahan na ba ko diha? Kaya ito. Digit para to ah. Wak-wak pa lang. Hindi uy. Namoy inahan. Loy lang mag-isa ka ng isa pa itong dadun. Hali ito eh. Bay na. Bay. Nang bay. Kita ba di? Wala loy naman eh. Tawag na utin. Tanaw utin na buto. Putin. Ha? Patan ako no. Ay bilat di ay. Bilat na. Bilatan man. Ano di ay? Gan? Ayaw na. Di ka ganang baji? Ayaw. Oh, doyo. Bukan ka gitoy doy? Pa? Ha? Ano kay babae man? Laki mo gipanita. Bay pagipunit to no kanina pag-agi da nauna nung kuna katong itong minute kayo. Abi na ko ni tag-iya kay naman ito kay nagko ano. Mga nilabay ra sa. Nindutag kulor to eh. Bay manggod. Ang labay. Duha ra, ang duha. Isang kuha na nauna na nito. Tindagan pa? Mga nilabay ra na siya di ay. Abi ra ni ako am nagbuhi kay diha oh sa may puno ka kahoy ba. Hapon, ay dagan kayo magawas. Oh, Hapon, malas di man ang tao dyan. luwi yung bay lagi. Nang itom, Murag bay pud to. idala ni katong driver. Oh. Pangit nila. Uy, baka si Maliksa. Pisan din ni yung tanan guys. Dagko lagi daguban oh. Naluwi ko sa mga Ay ito mga iba. bay lagi be. Ha, mga babae Wag sila. laki bay. Panglabel gi kay mga bay. Naluwi ko sa mga itoy. Laki man Oh, namang matay nilang ipangita. pagkaon. O man midang pagkaon toy. Nagsuri-suroy raman mi. Mga bay lagi be. Mo ding ipanglabay. Nagana ka yung mga iro dari guys. Sunod be mo sa Na. ka magdala ta pagkaon Uy. be. Atol ni silang padadat pagkaon pa. Oh. Kuman midang pagkaon. Kan kay mga iro dari guys. Kami kadala pagkaon. Agkatong itom nga giganahan ganiha to ana. Na-adapt na. Bay manggod way laki. Mga bay be way laki. Puro day mga babae. Mo ding nandaghan ni sila be. Mano sila kay naaday magidada ning pagkaon kuan day ni Dani labugan nagiro. Luya ka. Ni Lugar bantay ni nila ni kagabi di way makaduli kay mo wala gi laki puro bay. luig mga iro. Pasensya na mo to yo man midang pagkaon. Bay. Bay ta diri magdala ta pagkaon. Pwede man nato dadagdag ang pagkaon sila. Luoy. Madyo kanig isa kay na-adapt na. Katong dito ba gibilin nga gamay luig Bay naman po. to. Wala gi laki. Ug napay ni laki. Dapat ni laki na puro man bay yo. Dali mas baji nakapunit. Puro bay. Luoy lamang dito. Luoy sa. Kung may pagkaon to, sunod na lang to, magdala may pagkaon. Hi guys, nanampod mi dari guys sa ibabaw sa kuan guys dalagit nga suri-suri tanaw mi kanang kuan. View. Jawa day ko naka-vlog hapon guys kay way kurente, wa ko naka-charge. Ya namin ni Junjun dari guys ga suri-suri. Kami dagang bodyguard guys, o dagang ang iro dito niyo. Andaga na ka yung mga iro dari, naluoy ko nila ba. Sunod na to sa kadripe, magdala tag pagkaon. Labajanan din ning mga iro danhi. Kaya nang iro. Luoy laman nagkatong ito man ta basig. Laki po. Ayun lakay. Wala gi di ko mutong na laki dire. Tanaw ko ning tanan ko do, puro bay. Na-adapt na katong isa. Punit sa niagi. Puro bay, wag gi laki oh. Lami ka jug hangin dari dapit guys. Suri-suroy. Adang gisuot taga nag-order ni Gian nga sanina sa Shopee. Nabali nagpanahon karon. Na guys, amo na jang order sa Shopee. Kaning sanina lingkod sa tadari ka reject kay magtabi-tabi ta. Nice man pug view dari sa likod. Ta, nice og view dari sa kuan guys likod. Ayos ah. Bilang to ma. Kani po dito sa taklawas ko bay lagi bay.
Mga baji lagi no. Wala lagi lang. Dani sa ata kay Landong. Hi guys, namilari sa ilamo sa kuan akasya. Kasya ba ni? Akasya. Kay dito sa mga tabay-tabayan na to, grabe gadyan kainit. Pero lamay kadyo ka nang naibyo, kay makita ka nang naitibok. Dalagit. Diya guys, kanang gisuot na din na gi-order ni Gian nga sanina sa kuan Shopee. Diyan ning kuan guys, gi-order ning pangtaas o kaning pang-ubos. Naman yung gilaban gahapon, diya gahapon kay wa man ko naka-vlog kay kuan man, pranout man wa man ko naka-charge. Diya naman nang gisuot. Nabalin na ino nagpanahon karon. Imbis ang anak mo ay orderan sa Shopee, inahan naman inoon mo ay gi-order. Baliktad na ino nagkuan panahon, imbis agat ang anak estudyante pa. Mo naman ino ay order. Kay kana siya guys, kay tinagaan man na siya galawan sa ijang ijaan, kay pinangga man na siya kadyo si ijang ijaan, kay nag-iisa ra man na siyang ang umangke nang gisot tagang sa amin kay sa Magaw. Tinagaan na siya og kanang alawan sa ijang ijaan. Nangutan na to siya dias. Mantugan na diha sa kanang nyaging adlaw nangutana ug unsa na kuno sa ang sanina. Mao dayto kay jaday kong orderan sa kuan. Shopee wa ko kay bawog pilay presyo danhi. Kay wa man siya mo ingon si Jara may nag-abri, wa mo kuno siya pa tanawa sa kanang nay isa ta parcel bunsay og pilay bayad kanira man sa niliit sa naho. Siya nga ako nung laban karong anak ko nung masuot. Kani short ni siya nga murag palda. Murag siya palda tanawon pero agilam short. Sigiyan kay ganahan mo punas giyan o kanang mga sexy nga sanina mura man punas si jahang kuan papa. Pero nalipay ba ko guys nga mura pug ga wa ko kasabot sa kanang gibati ba kay imbis kita inahan mo imo palit og mga bistis anak kay ulitaw na nabali na ino nagkuan panahon. Mura tag matats ba nga ato ang anak nga na estudyante pa nga ginahuna na ta bisag wa pay kana nay trabaho samot na siguro po ug makatrabaho na. Kasi ako siguro i-priority na madyan tag maluoy ang Ginoo ba nga sige yan di magbag-o sige yan raga dyan kabuotan magyuna-hunaon karon gani estudyante pa siya ginahuna na ko niya nana siya subrag ka ng kwarta siya ang mga allowance kay kitagaan magyapon siya allowance siya ijaan karon bisag way klase mauni ijang gi-order nakahilak ko gahapon pag abot na ning kuan parcel ija nga abi naho og kanang nay ijaha diday ija para day naho hilig og kanang kuan bata surprise liwat po nang Junjun si Junjun so nakahilig man pud og kanang nay surprise nakahilak ko sa gibuhat ni Gian ba nga Kalipay. hilak sa kuan ba guys kalipay nga estudyante pa gani mura nagnanay trabaho kay nanay pa order kaya gisa day allowance nga gihatag si jang ijaan. Isa din order og kanang nay sanina para naho kay ba man siya nga ning dako na kun unsa ningon siya guys nga isa-isa duha sa lamang kuno kay pa mo kuno siya trabaho unsa ra kuno daghanan og kanang nay mo trabaho na kuno siya na kuno siya trabaho puhon mo nang makahilak laman ta kahilak bitaw ko sa gibuhat ni Gian mura jud kog buang mo nga hilak man jud ko guys kay mo ko nagtuo nga sige yan ingana pa estudyante pa unsa mo ni jang gibuhat nahuna na siya kanang nay inahan na ijang ginahuna pero sige yan guys kay bawo ko nga ija nang i-priority ang pamilya jud kay karon nga estudyante pa siya wa jud siya lain ginahuna ijang pamilya naman ning kamot siya ana siya nga maning kamot kuno siya eskwela kay para kuno siya hang kuan pamilya lahi siya kanang ubang bata kay ubang bata karon nga inganang pangidara gawya-buyab na. Pero siya wajid guys, nakapokus ra siya siyang pagtuon kahit karon nga wa pay klase sige gyapon siya review. Kana sige siya gisgot nga ug makatrabaho na kuno siya isang papa din ako ni siya pa driver no kanay tricycle. Mo naman ning kamot kuno siya kay ug makahuman kuno siya eskwela, isa kuno papa din ako no mag drive siya kuno siya na kuno bahala. Namo taas kadyo pangandoy sige yan guys. Tagbuligan para namo.
Na magampo lamang ko sa Ginoo nga gabajan permi. Wa jay lain ginahina sige yan. Ako ra jang papa, kami jang kuan pamilya. Butan ka yung pagkaanak sige yan guys. Mapagmahal og kuan ginikanan. Diya lahi laman siya kay kanang dili siya ganahan nga magbanuban na mo ingaron nga magsuri-suri ba gusto ni siya nga nara siya permisa ijang kwarto nagtuo nagbasa kanang sigbasa da ng libro nga about sa lawyer ko. Busy ka jud gyapon sa siya pag eskwela bisag bakasyon dapat niya na bakasyon maglingaw-lingaw mag-relax siya lahi. Mora tong katong din nangaligo mi og kanang ubong mo tay jang request ligo kuno siya kay gimingaw na kuno siya ligo. Mora po to, gubanan na mong suri-suri nga ni ba? Merong magtano-tano pag mga view. Hindi siya. Kaya magsigiran ka nang naibasa. Ay, dyan ako nung ipaghandaan na grade 11 o ka na naikuan guys. 12, bijahang igagaw nga ning graduate na o ka ng kuan. Grade 12, bijang ipangadyo ag mga notebook. Kaya mo ijahang i-reviewhan. Sige na siya kawan ka na na-review. Kung dyan gi-order na nga sa nina guys, tanawang ipatanaw ninyo guys. So, ang dyan ba ko? Sakto dyan guys, agahang sukod ko na, large na. Kay large maning ijahang ipang order. Tanaw ko nun ninyo guys, so kananay bagay ba na ngay nga niya. Si Junjun, ingan man nga, mura ko nung pangbuntis. Joke lang. Kani guys, sa ijahang order na ho. Kaning pangtaas o kaning kuha na. Kaning siya, di ni paldaran ni tanawon, pero short ni sila. Nga pa siya mao suota mao sakto ba nimo ganahan po na siya nung kanang mga siksi nga sanina kana magpasiksi ko ganahan po na siya pares po na siyang papa nga magsuot ko kung di sila ganahan nila ko nga punaon ning react masun nga mura ko ng pangbulos. Ba't kasi may nanay? Iyan ning gitujo kay ning daka kuno kang tijan aron di kuno mailan nga kang tijan nga daka mo ning ijang gitujo nga luwag kuno danhi matod pa niya pang chabi kuno nga sanina kay nakitan kuno dia dito chabi kuno nagsuot alam mo ka jugang hangin dari Kay Bio guys matod pa ni gayan ingani kuno yang suoton kay mga pang chabi kuno kay ag model kuno daning sanina chabi daw. Mamut na putan ning bata si mas kuya Lola. Galingi si Kuya, nagalingi. Ito'y tuba, be. Ito'y nadalag tuba to, ah. Nadalag tuba. Bagay naman mo, be, awa. Nakabuts pa ikaw. O nakakuhan. Ito, kaya guys. O nga targets. Isuot yung mga kinakusgan niya. Porkit bag ko, iparisa yung mga kinakusgan na. Ano yan? Ano to? Uy, wow! Ito guys, nakaila ko gahapon. Mana siya nga. Abi na pagabot sa parcel og ija aho man day mo ijang gi-order. Kaduhan ako gi-surprise ni Giyan katunay magupod nga gioperahan ko gi-orderan ko ni jog pangtog na sanina kay di na ko numarang nagang sanina. Awag Bio guys, oh. Oh, ano kay Bio? Muraming nasa pinaka tumoy. Nice ka Bio. Nice kay Bio. Ah, Bio. Oh, dapat rin sa pikas o mga unsa ni ba mga mahogani sa? May mga mahogani oh. Muna Bio diri guys, may karsada, pagaka. Yeah guys, manguli nami guys kay ning hapit-hapit ra ba mi dari. Matingatos mamagasarami kay nadugay. Namalit ra ba mi sudan pang paniud to diyan nagapit-hapit ra mi dari guys. Tanamis ka na ni Bio kay sige yan mo piniingan nga lami kunog Bio dani kay matanaw kuno ag tibok dalagi ug ang buhol. Sunod guys, among adtuon katong gitang ingon na kanang badyan Bio. Asa to? Atutong Nakita-kita jud pud isla sa kuan guys. kita kayo buhol. Buhol o tanawan na tatang i-focus sa kamera ug ma-focus ba. Sige yan mo nagtudlo na mo dani kuno mi dani dapit sa nayakasya kay kita kuno tibok ag kanang buhol kuno dalagit. Diya guys, anto na mi guys. Bye toy. Magdala ra mig pagkaon diri Amo ra toy. mo ngat danong pagkaon toy. Saka ra may mga diri. iro guys na gipangutasan. Magdatag Mga pagkaon. Kuan man din ni dani labuganan man din sa mga iro. Boy diri kagabi kay ni suga diri. Ana sila man kuno dia mga tog na gitrapal-trapal na. Palanan. Tagkapal. Mako na dia. Sila matog. Ningon tong nakuha, ningon tong laki. Mabitong di ko magbuhi og iro na bayi kay umuraghan mo kayo. So nice kaadyo guys. Kay Bio na.
Views ubos. Pero napahap na landslide. Mura. Pero napahap ang lilit sa dito. Pagkahangin Kitang-kita jud ay. Agisla sa buhol na tibuok. Pagkahangin na. Tanawa pa. O Ah. di ba kitang-kita agisla sa buhol. Nindot na ba yung nindotob ko ano? Nindotob ka ng panahon. Oh, di ba? Mo di kay nga diyan. Sige yan mong gud kay maabot danhi magbike-bike si Ja. Kuya Ugay, kaya ako pinimagpay.